Buog ni mo dong, muchatra ka sa mga bayot ug wala kay kwarta. Narao. Sa ingon nimo, kami mo chat sa inyo mga bayot kung wala na may kwarta. Takane? No? Takane? Yes. Pagto, por. Sige na mga mag-chat sa mo ha. Nga, ingon mo nga. Mo chat ra mig manginahanglan. Kung wala na may kwarta. Ha. Pag sure mo dira eh. Pag sure ba? Kay kamo una-una ra ba magpaduding sa mo nga. Inyo pang bagu-baguhan pag yun ninyo mga bayot. Managan pag yun mo. Nga nayuban tagana na yung 50 pesos. Pag sure mo dira eh. Pag sure eh. So pangalan mo sa imong Facebook account kay sa tanta ka. Uy, ikaw dito nga bayot ba? Nganong muli ka kabayad be? Buog ni mo dong, abi na akong pang 1,000 ang imuha. Pagunit na ako, pang 50 ra. Ito tag 50 tahon. Natulog pa to oy. Pag sure di oy. Burnout man to higayon na. Mo nakaingon ka. Sus. Hata kay 50 lang ako kay ugat ra to imong nawiran. Buog ni mo dong, giilisan pati ka, gipakaon pati ka, pati kining ako imong kaunon. Asa na sila, mga mamayutay? Unsay imong giingon? Nga akong gikaon, wala nga kabalo. Nga ako tong giluwa kay baho kay duga. Mga mamayutay? Buog ni mo dong, kabalo ko taken na kakaron, pero kaulan ako ng tea, akin ka ulit. Tikin na bitaw ko. Di ba humana naman ta? Nagatilaw na sad ka. Noon, gimingaw ko, gimingaw sad ka. Unsa man, usab ta? Libre na. Asa na sila, mga mamayutay? Buog ni mo dong, basi nagtuo ka sa una, girlfriend ko nimo, karon angkol ko nimo. Gan kanin mo 1.5 para nami pang laag. Buog ni mo dong, kung sa una, naigugma ko sa imuha, pero karon, naigugma gyapon ko sa imuha. Malaya ka na, magagawa mo na. Unsain ko nyo mga yots? Na kami mga lalaki nang hinalan sa inyo ha? Saba di ay! Unsa man boys? Mamayot ha? Mga yots! Kung aman mo ron! Padong nami! Asa na sila, mga mamayutay?